Magkuha ang gigahing 100 million pesos sa gagitagana sa dakpan sa Lapu-Lapu aron ipalit sa COVID-19 vaccine. Si Chelo Valiena sa report. Sa tigom sa COVID-19 Advisory Council, gituki ang gidaghanon sa bakuna nga angayang paliton sa dakbayan alang sa mga mulupyo niini. Mato ni Mayor Jonard Ahong Chan nga miawhag kanila ang Department of Health nga mopalit og COVID vaccine igo sa 60% sa ilang mga tao. Giban abana sa mayor nga nanginahanglan ang dakbayan og 400 million pesos aron matubag ang kinatibuk ang panginahanglan sa bakuna. I'm sure that the 100 million is not enough for the requirements of the Department of Health because they required us 60% of the population of the city mo'y i-vaksino. No? Gawa sa frontliners, aduna sila'y nakit-an kung kinsay unahon nga bakunahan. Tricycle drivers, the vendors, the PUV drivers, they are the most exposed person. So they are priority. Samtang gipahibaw ni Dr. Agnes Hessel Realiza, Lapu-Lapu City Health Officer, nga mag-agad sa resulta sa survey ang gidaghanon sa COVID vaccine nga paliton sa dakmayan. Dili gustong mausik ang bakuna nga mopalit og daghan apan gamay lang ang magpabakuna. Kay mo matter man na kung pila gyud nga vaccine i-purchase kay di man puta pwede nga ako kay itong budget don kana bitong mausik niya lang ba. Samtang plano usab sa City Health Office nga mopalit og cold storage facility aron kabutangan sa mga bakuna. Nagtuo si Realiza nga himuo na unyang rekisito ang COVID vaccine alang sa mga mobiyahe sa gawas sa nasod. Pero eventually mabakunahan naman gina kay ang bakuna tayo mo part na gina sa atong kinabuhi ba no when you travel panghitoan kag immunization. Uban ni Godfrey Rilien, Chelo Valiena, Balitang Bisdak.